Yeah. Money daw ka. Make the cup of coffee on your head. Classmate, kumusta man? Wa pa ko kalimutanan sa kasakit ug kalipay nga akong naagian sa mga yawa sa tungkol mga anghel ug buwanon. Ket pader tagay taron sumbong ira ka pelingon. Simon sa usa, yeah, ato na tanan, yeah. Sa tanang usa, manubag kitang tanan. Diningaw ra ko sa sigpangayo ug papel sa mga senyorito nga pabigat na sa research sa mga sigirag katog. Paasura sa likod sa mga movie marathon. Taramanan o taugod sa mga road trip ug inom. Overnight asa taron katamis basang isibisag daghag bayron non. Ug sa mapanglait nga advisor nga buutan sa tanan. Pasensya sa panahon nga naabusaran. Di mi angay nga mo pasar pero salamat sa tanan na aka nga mo advice bisag dili mi angayan. Usa tanan na ho nga classmate unta di mo kalimot sa mga kaagi nga di unta mo mulimod. Wala untay mapag-okay magkita patasun nga naanay bitbit nga anak sa umaabot nga reunion. Call the bed, make a cup of coffee on your head. Hello there. In your head, that bed, money daw ko. Subscribe.